Manong Lebron, kaduhan na lagi mo na apil di karon sa Denver Nuggets. Mga game to. Unsa may imong ikasulti? Daan bitaw go gasorte itong sa Golden State pang kontra namo nga sakit ni akong tuhod o hawak sa arthritis. Kay idara na ta. Senior citizen na ko. Nga, insamot nun kaong kog chicken nuggets. Ilad ko da, ingon sila gamit ng chicken nuggets. Makasamot ng arthritis. Dakan siyang kaon May mo. naman kung gikaon. Nga, karoon kay grabe samot noon. Nga, grabe yun yung chicken nuggets. Nga, grabe arthritis. Nagmahay jud ko. May undang ko kaon. Undang na ba ko kaon chicken curry o humbang lata. Karon kaon kog chicken nuggets. Pastilan sa kita nung akong hawak kog tuhod. Magdi na makaya na kog nilayata. Daghan makayong posta ni mo. Mo niya ko ikasulti sa mga mustaron. Kinhangdan nga kung mahimo. Undangon na nilag pamusta sa